Sa usa ka kalibutan, diin ang mga babae kanunay giminusan, usa ka babae ang nagtindog sa tunga sa kawayan. Andam nga makipagkumbati sa iyang dignidad ug kusog. Kini ang sugilanon ni Reyna Songcaweara, ang reyna sa kawayanan. Baliklantaw ngadto sa kabatan-unan ni Reyna, diin siya nakakita sa iyang inahan nga giabuso sa iyang amahan. Isa man eh. Buwad na sad. Gapon buwad, karong buwad gyapon. Mauray makaya. Pang ning kwarta akong gihatag nimo day. Anong buwad raman? Gapon buwad, karong buwad. Sa ugma na po dani buwad. Kahibaw ka, Dro. Di ka mukhaon. Ayaw! Musokol na ka? Ha? Kibaw na ka musokol? Ari. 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 Musokol na ka? Ha? Aray! Burog! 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 Burog dali! Musokol na ka? Musokol na ka pero sa kuha? Ha? Ha? Musokol na ba ka? Ha? Musokol na ka? Pero hindi na ka musokol na ka? Ayaw na ba? Awag ka? Ha? Hindi na ka musokol sa kuha? Ayaw, Ha? Dro! Hindi na ka musokol sa kuha? Ha? Hindi na ka musokol sa kuha? Ha? Awag ka? Awag ka? Ayaw, Awag Dro! ka? Ayaw! Ha? Utang ka? Pirmi na ka mukha sa kuha? Musokol na pirmi? Bisan sa kalisod, siya nagtuon sa duwalarte sa pakig-away gamit ang kawayan nga gitudlo sa iyang apuhan. Nay, nganong ginabuhat si ni Papa? Ano sayo naman para sa iya nga dapatan ni Imam? Apo, adunay mga lalaki kung ilang hunahunahon, mahimo na kitang kontrolon. Pero masiligon kita kaysa sa ilang pagtuon. Tagai ko gigayon na tudloan ti ka sa dualarte, pagig-away gamit ang kawayan. Kini magpanalipod kanimo sa bisan unsang peligro. Si Reyna nagatubang sa usa ka grupo nga nagpang-abuso sa mga babay. Sa madasig og tin-aw nga mga lihok, siya nagpanalipod sa babay ug gipalayo ngadto sa mga mapang-abuso. Tama! Tama! Ha? Nagunsa man ang kaming babae sama nimo? Wa ka tulubakod diri ka pita. Heh, ang kaluwasan sa matag babae mao ang akong tulubakod. Ang iyang kawayan nga espada isip iyang kasangga, si Reyna desidido sa pagpanalipod sa mga kababayhan nga dili makaipon og kusog sa ilang kaugalingon. Ang Reyna nagalantaw sa dagat, ang mga balod nagahampas. Siya nagakaplag sa mga pahinumdom sa iyang apuhan ug nagapangita sa tingog sa kadagatan. Nay, gimingaw ko nimo. Apan ako nagapamati sa imong kusog-sulod ka nako. Upod dayon nga naghiya ka nako, pinaagi sa mga balod sa kinabuhi. Sa usa ka laing komprontasyon karon sa tunga sa dagat, si Reyna nagatubang sa usa ka dakong grupo sa mga lalaki. Sa iyang kawayan nga espada isip iyang armas, siya nakipag-away aron magpanalipod sa iyang kaugalingon ug sa uban pang mga babay gikan sa kadaot. Ha! Tanawa kining bayhana.
Nagtuog kag makadaog ka, bato ka na mo! Kinahanglan lang nako batukan ang matag usa ka ninyo. Walay giila ang kusog ni Rayna samtang siya nagatubang sa iyang mga kontra, matag sabog sa kawayan, nagpamatuod sa iyang determinasyon. Balik lantaw sa pinakangit-ngit nga higayon sa kinabuhi ni Rayna, diin siya halos mawad-an og paglaom human sa walay katapusan nga pagpang-abuso. Apan ang mga pulong sa iyang apuhan, nag-awit sa iyang huna-huna, nagapahinumdom sa iyang kinatibuk-ang kusog. Wala ka nang nosara akong anak. Ikaw ang nagdala sa kusog sa mga henerasyon sulod kanimo. Si Rayna nibalik sa kawayanan. Ang iyang determinasyon mas lig-on kaysa pa kaniadto. Siya padayon nga nag-ensayo sa walay kakapoy, nagpalig-on sa iyang kamaayo sa paggamit sa kawayan isip iyang espada. Dili nako tugutan ang kahadlok nga madaog kanako. Ako si Rayna Sungkawira, ang Rayna sa kawayanan. Usa ka kritikal nga higayon, diin gihagit si Rayna sa leader sa mga mapang-abuso. Usa ka makalilisang nga kaaway. Bisan pila pa ka mga away ang imong gidaugan. Apan dili ka makadaog kanako. Iman ina. Ako nakipag-away, dili alang kanako, kung dili alang sa matag babae nga gipasaligan ko. Ha, tanawon ta. Ang pagbansay sa mga kawayan nagtuak-tuak pinaagi sa kakahuyan samtang si Rayna ug iyang kontra padayong nakipag-away. Apan sa niining higayon, ang kalangitan wala ni pabor sa Rayna. Wala niya damha nga ang maong leader adunay mga kauban sa pagbato kaniya. Ug sa niining higayon, nahimong ni daog ang leader. Dili madawat sa Rayna nga siya napakyas ni ini higayuna ug sa mga sumunod nga adlaw siya niadto sa tribo sa leader ug andam nga mobalos alang sa mga babaeng gipangtamakan ni ining mapang-abusong tawhana. Patyun ta ka. Sulay, ug makaya ba nimo? Sa katapusan, si Rayna nidaog laban sa leader ug sa kadaygan nga nagtindog sa taas. Ang iyang kawayan nga espada ginaisa, usa ka paglaom ug kusog sa usa ka kalibutan nga nagsulay og guba sa iyang espiritu. Si Rayna naglakaw palayo gikan sa bungtod, ang iyang ulo gihawid sa kahit-asan. Bisan siya gipang abuso, apan siya nagpadayon og nidaog isip usa ka simbolo sa pagpadayon og paghatag og gahom ug kusog sa mga babae.
andam nga atubangon ang bisan unsa man nga mga kapakyasan nga umaabot. Ug busa, si Reyna Sungkawera, ang Reyna sa Kawayan, nagpadayon sa iyang paglakbay, naghatag og inspirasyon sa uban, labihan na sa mga babae para sila mahimong andam aron mobarog ug musukol alang sa ilang mga kaugalingon. Kini pinaagi sa pagbansay sa Duwalarte sa pakiglaban, usa ka kawayan nga espada sa matag panahon.